Og palabi og overcook kay mag burot-burot magkunot-kunot guys, bati guys tanan. Nginani lang daog. So guys, ako na dahil gibuta ang sangig no kay pabutang ni Ma'am Joy kay mahumot mo siya pag-ayog. Naunta ninyo dire og Rhode Island Red, pasayan og humba og unsa pa sa birthday ni Joshmarl Gino, anak ni Mary Joy Gino. Hi guys, so magluto taron og sinugba, pasayan, Rhode Island Red. Ako na to si Bella og si Kila. Hi. Dada dito si Joshmarl nagtira na sa sinugba, no? Kay birthday ron Joshmarl, no? 16 years old na siya. Try. Nagsugba dire. Sinugba, dili na basic ra kay na sinugba no, ato ra nang ibutang sa kayo din lutuon. Na namin naluto dire ay. Kalami ani ay. Pati hayaga dire guys. Nasa sud pod atong tan-awon sila dito, si Auntie Milmil, si Ma'am Joy, si Auntie Tisi na dito. Nagluto og pansit og si Ador. Try. Nanghugas. Terus Timilmil. Wave that Timil. Sa Pam-e. Si Ma'am Joy. Ichiplan. Si Ate Tisi unsa man ni? Pipino girl. Magluto mi ron og Rhode Island Red. Tapos Ador dito. Tarang pansit Timilmil ay. Lami kani pansit ni Timilmil no. Mo na yung specialty. Hapit na maluto. So, tiwaso na ng pansit din. Patanawon ta mo unsaon pagluto og kuan Rhode Island Red, no? Og shrimp dito na pa. Luto na. Nga si Bella mo ni magmukbang ron. Si hi Bella. Hi guys, so tudluan ta mo unsaon pagluto og Rhode Island Red nga linat-an. Mao ra ang lamas. Onion, ginger, kamatis, garlic, daghan, lemongrass, og lemon basil, sangig sa Bisaya. Let's go. Atong camera woman si Ate... si Ate Say. So, atong unahon naman, tika. Atong gisalon rin eh. Kamay lang. Para ta healthy living. Unahon na to ang ginger og butang. Loya. So, ato lang na kayon. Simple. Gisal ra. Nayan tong kayo kay kusog. Then atong isunod ang ginger og ang garlic. Rhode Island na itong giluto guys, no? Nakoy gikal diri nga Rhode Island nga bayi kay wa naman ni itlog. Akong ikal, ako'y kaon, birthday maron Joshmarl, no? Magluto po tagpasayan ron. Sunod ani atong lutoon pasayan. Rhode Island Red. Akong gisalon siya kay para mawa ang langsi. Sabuan rin ako kamunggayan, no? So, i-add na dayon natong ato ang Rhode Island nga manok. Itong gisalon. Bayi ni guys. Mo ni bihag. Sumpay. Sus kalami ani Rhode Island. Taste like native chicken ang lami ani guys. Daghan namin loto ani. Kaya pila kong atay fresh. Atay apel, pares-pare. Then naapoy itlog. Kay bayi man ni siya Apel ta itlog, gisalon ta na. Itong gisalon. Humutay. Humut Ate Say. Ate Say la itong kamera woman. Kay wala ang mga si Hilikot dire wa ni kuyog. Na. Bugat Ate Say. Kaya ra. Okay. On mi dire kay birthday ni daddy ni Sayla. Si Joshmarl. Yarong adlaw na tawhan. Advance. So ato lang ning gisalon. Tan-awon ta mo sa sunod step ani, no? Stipot lang tanawan ninyo sa sunod step ani. Ayay nakuan.
Yoy na pusa ang itlog. Dapat atong itlog dai ilunod to inikuan. Pero okay ra. Mas mula. Gilong itlog oy, dark kayo. Putin. So ana lang. Kabugnaw na. Okay. Hello guys. So nihubas na gamay ang atong Rhode Island Red. Gibutangan ako og spring onion dai no sa ray. So ang next step is mag-add sa og water. Tubig no. Lapawi lang siya gamay. Kaya ato pa ning latan. Oh, na. So, sa tuhar gusto tubig akong gikuan. Kuang gamay kay guwang-guwang ra ba ni akong Rhode Island ngo atong putangan gamay og tubig. Then atong i-add ang kuan sunod nga ingredients tanawan ninyo. So kani tubig okay na ni. Then atong i-add ang usa ka ingredients nga usa ka importante kung magluto kag manok no, Rhode Island Red. Kani ang ato ang tangad. Atong ibutang lemongrass o siling espada ana. Din apil na lang nato pod ang limonsito para ditso-ditso na, no? Oh, ang sangig unya na lang nato din sangig dere. Oh, si Ma'am Joy. Na, ug ang kamong guys. So, ato lang ni siyang kuanon guys, ato lang ni siyang latan for mga 1 hour kapin siguro ni kay guwang-guwang namning manuka, tabunan lang nato. No nya, hinaylan ninyo inyuhang inigbuka lang ni hinayin ninyo ang kayo para inanay ang iha pagkalata. Balik lang ta sunod, tanawan niyo sunod step. So guys, ako na dahil gibuta ang sangig no, kay pabutang ni Ma'am Joy kay mahumot mo siya pagayo god, no? Tong siradaan. Tawan niyo sunod step. Wow, okay, lunod na ang kuana ni guys, ang amoang kanang unsa ni, dugo ug kamunggay nya kanina lang. Luto na guys. Umok na kaayo. Oh. So inana ra pagluto og Rhode Island Red. Daghang salamat sa pagtanaw ninyo. Mga unta ninyo dire og Rhode Island Red, pasayan og humba ug unsa pa sa birthday ni Joshmarl Gino. Anak ni Mary Joy Gino. Bye-bye. So guys, while nagpaabot ta sa ato ang Rhode Island Red, magluto po ta dire og pasayan, mantika ritso na oil. Oh. Wa na sud, dra mantika. Then sisunod. Templado na nite. So ditso ra ni natog luto ang kuan sa painito ng mantika. Distansya gamay ate kay basig mapiskan ka na. Oh. Asa man tarong kuan. Check na tong Rhode Island. Ato lang na ipahubson gamay niya. Tanawan niyo ang next step sa Rhode Island, no? Rhode Island Red. Ship tate pa. So, sunod na tong buhaton is templado na ni ang kuan ni ate. Templado na natin, no? Atong ikuan ang pasayan. Ana, distansya gamay at ate ha kay mupisik ni. Wow! Lamas. Gimarinate na ni Ma'am Joy. Gisago lang ang garlic og onion para ritso-ritso na. Wala langas, no? Okay, lang nato kay pertimang gamaya ato ang kuan. Atong sudlanan, oh. So, mo na niya ato ang pasayan. Kayo lang nato. Ginisal nga pasayan. Gamay mo sudlanan na to, guys. Dali kayo mapuha. Dali kayo ni maluto. Nilo tatong na butter. Kayo lang nato, oh. Namuha ng ilawom. Dali ra kayo na maluto ang pasayan, God. Presko kayo din mo kaanit eh. Kado. Pilang kilo aning pasayan sa barili? 380. Sus, very mahal. Sa Lapu-Lapu, karkargikan, 350. Nana. Hangyoon. Wadit di ka mo hangyo. Dara. So, kayo lang ni nato, no? Tanawa ninyo ang sunod nga steps. Ani. Pasayan. Hello guys, luto na itong pasayan.
Ngun ana ra kadali, no? Awa. Oh, ayaw ninyo og palabi og overcook kay mag burot-burot o magkunot-kunot guys, bati guys tanan. Nginani lang oh, daog na na. Sayan lami kay na. Kaon taron na ni.